everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hugas. Usay na hitabo. Isong ang inyo sa mga kontra. Gidunggap, ngambot, buhi pabagatong imong anak. Ayaw ganay pagbinuang, sir. Oo, sigoy. Unsa? Gibuangan ka yun ako, Toro? Sir, sorry. Hello? Hello, sir? Sir? Animal nga way sungay. Hay, pagkabangag jas ilong ini. Uso itong ingi panulti. Galit niyang giputol ang among panagsulti. Tawagan ako skandal, be. The subscriber you are calling is busy at Magkalagot! the moment. Bangag sa ilong! Busy! Pwah! Salamat in taon Ginoo kay nakatog Chinchin. Pero naunsa naman taon ng panghitabo sa ilang pamilya. Dili pa igo nga way sama kasalbahes o ka irresponsable kinistoro nga amahan. Napas GR nga igsoon nga hawd sad. Namatay pag yun si Pasing nga perti unta kabuutan o ka mapaubsanon. Besan kinsa tingali kung maoying tungdan. Murag yun og ikamatay ang tanan. Si GR sad ka nga gidad sa ambulansya sa barangay gabi eh. Unsa kay balita? Si Nyang! Nyang! Nilingi na si Nyang. Nyang! Mamalihog kung takog tanaw-tanaw bing Chinchin? Ha? Kay magsusi ko dito sa ospital kung saan ikahimtang atong salbahe na ikson ng GR. Pwede ra, Nyang? Hindi ko mahimutang din eh. Ang itot nga mahibaw anak kong ursa na kahimtang ni GR. Nga akong anak. May nanawag. Si Colonel Martir kining bibalik ng tawag. Hello, sir! May gipatawag ko kaganina dito sa ospital. Naapa sa emergency room ang imong anak. Yatiman pa. Wa ba'y ko'y daw ang iyang kahimtang, sir? Okay ra ba siya? Wa ko'y ikatubag ni mo ana basta giyatiman pa kuno sa mga doktor sa emergency room. Kining magsusi ko, sir. Dili ko mahimutang dili na ko. Masiguro luwas ba si GR? Pagsusi, pero pagamping. Wa ta masayod kung doon na ba'y nakamayong nimo nitong pagtulis ninyo sa bangko. Sigurado kung wa yun ko maili, sir. Kanang nagmas ba ya mi? Toro, naglihok ang intelligence. O kusa pa, dili ato ang tanang pulis yung naglihok sa atong damit. Mauna isuot si mo. Sir, pero magamping na gud ko, sir. Ayaw Magamping ko. sige pero diha. Gamitan yun ang utok, ha? Dili gamiton ang sobrang kaisog, labi na kung wa sa lugar. Unahon yun kanunay ang seguridad sa kaugalingon. Sir. Salamat, sir. Naunsa man ko. Bisan tuod kong salbahes GR. Pero nga, lagi kay anak ni Pasing o igsoon ni Chinchin. Mabala ka man po di ay ta. Naapaghapon siya sa emergency room. Ngano ka ha? Dili man kud ko pasudlon. Ay, Ginoo ko. Ikaw may bawa ng pamilya ha. Pero nga kung kikaloy anog maayo si Chinchin. Siya taon mo'y may sapupo sa tanan untang pagantos sa iyang inan nga si Pasing. Uy. Hala. Ginoo ko! Si Toro! Niya siya! Siyaro! Ha? Naalang gyapon sa emergency room? Pagkabangag sa ilong nimo. Usa man gibuhat sa mga doktor sa akong anak. Ay, lahat sa kay... Ilan ang gituyo aron musamon ka na ko ang bayranan. Ilain sa kagway balang nga akong ang ilong. Pasti lang Toro. Kay kalibutan anak do. Ayaw ko pangutan aha. Kawagin ko'y ikatubag ni mo. Bida!
Di ba ka mo may nagdani GR din sa ospital? Dili ako turoy. Ato ka barangay. Si Kap gani mo mihatag og down payment sa ospital kay wa kay kwartang gihatag. Insulto ba ko nimo Ay, kunting? bahalag ma-insulto ka kapila. Pagkabangag sa ilong nimo. Wala ka diha. Bahalag ma-insulto ka kapila. Oy, toro. Igo lang ming mitabang kutob sa mong mahimo in taon. Pero sa dili pa ka mo ingon anak, pangutan una ko nang imong kaugalingon bi kay amahan man ka. Unsa may imong ikatabang ang imong pagka-irresponsable? Mao ba? Hoy, kunting! Pagkadak kong bangag sa ilong nimo. Magkabayad ko bisag pila nga bayranan din sa ospital, ha? Bisag apilan ta pagkagbayad ya bagay ka. Ha? So, ni... Ay, sige. Sige! Dapati ko nang ko, be. Be, dapatan ko nimo. Ha? Wanted na ba ka? Tingalig adto ka mo din sa ospital. Kunding! Ang imong ba, ha? Sige ka na mag-udhak ya. Ay, madiha. Taka ka nag-ukap. Nga naman di ay, nga nung gihinay man nimo imong tingog. Ha? Nahadlok ka! Tano di ay ang gipabantay sa mong kapitan ni GR. Ay, ahak yun is kunding. Sabi iyang naibawan bahin ako. Nagpatuyang narabag-ngal-ngal sa baba. Di kusog pa kay tingog. Nanglingi na mga tao nga diya sa among duol ganina. Tumaayo yung tukong bayhana. Ay, uy, naunsa man ang mga nurse o doktor para magdikagubot sa emergency room. Unsa na kay kahintang ni GR. Dili mahimo. Dili mahimo. Mangutana og magsusi ko. Uy, si Gunding. Di apa man dining aha ka ni. Ay, Gunding. Naunsa man ang mga nurse o doktor, ha? Dali man na sila. Aw, ako yung mong gipangutana. Yapag ka magka. Unsa man, ha? Dibuangan ka na ko. Magkakapuste din sa ospital nga akong gipakigsultihan. Ikaw gani akong gikatubang. Mao ba? Di mo pagkan baya ini. Bangag sa ilong. Unsa may mong saligan, ha? Unsa may mong saligan? May pasyente silang gitabangawa mang ginawa. Oy, gipump nila pero napildig yun. Ha? Kinsa man? Si GR ba? Si GR ba? Wa kay angay kabalak antoro. Kay ang masamang damo matud pa nila matagal mamatay. Unsa? Gusto gid ko sa akong gisulting turo. Masamang damo matagal mamatay. Wa ni koy daw ang kemtang ni GR. Layo na siya sa peligro. Mauli na lang ko. Tingalig na ang santos chinchin dito sa ida. Ang silinga na ba ito na mo akong patanaw niya. Salamat kay Luwas de si GR. Si Miguel ang ikadunggam niya. Pero sa laing tulunga, kidunggaban ang mga adik na barkada ni Miguel. Luwas po ang mga nagpilar sa haya ni Pasing. Pangag sa ilong. Kinahanglan akong mahibawan kung asa siyang ospitala dada. Kuuton ko tong buwang. Excuse me, sir. Uy, Dili pasudlan din sa emergency room. Kung naa kay pasyente diha, huwata lang mabalhin sila sa ward. kini sultihin lang sikap nga salamat sa iyang pagpada o paghatag og down payment din sa ospital. Ingna lang siya nga muadto ko sa ila. Bayran ako siya sa tanan. Uturo niya, suman magtulang ko. Naan magtutungod. Maayo kay gibalhin na day sa ward ang imong anak, Toro. Ibali na, sir. Ako ra ba'y nagbantay niya? Oh, misugot siya? Wa masuko? Ay, bangag sa ilong. Wa pa man siya panimuot, sir. Ano na magkamat mo na? Dili ka mo magkamatay ng duha? Dili, sir, oy. Manatong itabuha. Nangagi na, sir. Ikalimta na to na ako sa buot. Gisabot na to na ako, sir, oy. Gisabot na ako, sir. Maayo kung mao ka na. Dapat lang magsinabtanay ka mo. Pero ang pangutana diha, siya, si JR mismo, dili ka kunis-kuniso niya, makamatngo na siya diha. Di na lagi ito mahitabo, sir. Di na mahitabo pa. So, ba niya paglihok na may dinunggaban man siya sa lawas?
Ay, lang kumpiyansa. Daghan ra bang namatay sa kumpiyansa do? Okay ra, sir. Okay ra. Mao man ka. Pero kinahanglan nga magkuha gyud kag laing tao nga mo'y mubantay niya diha. Daghan kapag trabaho onon. Nagsabot ka? Oh, sir. Wala akong lakunon, sir. Mangita kog bangag sa ilong. Yung magkabantay niya dire. Nang ganding, Kumusta naman ka, Chinchen? arang-arang naman akong paminaw na nga nakatukok pila ka oras. Ay, salamat. Taon ki sa Ginoo. Meto ko no ka sa ospital nang. Ha? Bitaw, Chen? Ay, kuan. Nagsusi lang ko sa kahimtang sa imong igsuon. Okay naman siya. Chen. Chen. Tingali di ka interesado. Pero nagsusi lang ko, day. Ay, maluoy ba ya day gihapon tano bisag ingon ana ni igsuon nimo. O kuan di ay. Kuan. Nagkita mi sa imong amahan ni Toro. Puhi pa dahil siya. Unsay nga? Sigud sa na kog tutok ang itsura ni GR. Lakip ng ilong niya pagkabangag sa ilong. Liwat yung kay siya nako. Dili lang sa itsura. Halos tanan na kong abilidad. Naagyo niya. Uy, may agong siya og nagkurog. Uy, kainit niya. Nurse! Nurse! Mandat! Mandat! Sandali lang po, Sir Rodolfo. Malapit na. Mandat! Nandito na po ako, sir. Sir, Ato ang driver. Ipaanda man akong sakyanan. Kaya manlakaw na. yung malaki, sir. Mandat! Opo, sir. Hindi maliit. Upidag ni Mayara. Makakonsumisyon kayo ikasulti. Muhapit pi sa mall aron magda-grocery para sa nagbilar atong asawa ni Toro. Good day, Dad. Uy! Oh, my beautiful palangging-ging. How's my daughter, ha? Pwede ba kong uban ka ron sa Malakaw, Dad? Ha? Muuban ka? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.